maghisgot ganitag kinabuhi, ma-imagine sad nato ang kamatayon. O kamoy papilion unsa may inyong pilion karong adlaw, kamatayon o kinabuhi? Wagi mo pili kamatayon. Maubtang nanimba ta aron mabuhi. Mao sa dingi pangutanan ni Moises diri sa unang pangbasa, unsa may inyong pilion, kinabuhi o kamatayon? Pili po mga tao sa kinabuhi. Pero matud pa ni Moises sa unang pagbasa, kung gusto mo kinabuhi, ang una gid niyong buhaton, kuana gyud, tumanagid ninyo ang mga sugo sa Ginoo. Ayaw gid mo buwag sa pagtuman siyang sugo, kay kung musupak na gani mo sa sugo sa Ginoo, mawad-an na mo sa kinabuhi. Matud pa niya, mumubo ang inyong kinabuhi, niya kamatayon ang inyong madawat. Muna matud pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sabot ang atong paglaom na as Ginoo, o niya magsigir gitag sunod niya. Kung papilion mo unsa man, pagantos o kalipay? So good na. Papilion mo kakabos o kaadunahan? O niya, ang sugos Ginoo, ingon man siya, kalimti ang inyong kaugalingon, niya pasana ang inyong cross. O niya, ang atong pilion day kalipay man, di man day cross. Awa na, patay na tadiya. Muna, consistent kita. Ang sugo sa Ginoo, mo giuna. Kung musunod ta sa sugo sa Ginoo, na ay kinabuhi. Musupak kanita na ay kamatayon. Muna ningon si Jesus, ug musunod mo nako, ang unag yung buhato ninyo, kalimti inyong kaugalingon, pag dumili mo, deny yourself. Inya dayon, take up your cross. Kay ang tusunon magining self-denial. Mao bitaw gahapon, Miyerkules sa Badlis, ang atong gihimo fasting and abstinence. Gitudluan lang nato atong kaugalingon na mo fasting. Kinsa man ninyo naka-fasting o abstinence gahapon? Na? Deus, kan ano mga 60 years old pataas, pras nako, optional naman ko na, optional o kana mga masakiton. Congratulations, practice of self-denial. Unya, dayon, take up your cross every day. Pasana ang imong cross matag adlaw. Kinsa ninyo'y mangita gyud pag-antos kada adlaw ta sa kamot. Kana mangita gyud cross ba, mangita pag-antos. Oy, kada adlaw ang atong effort sa likway gid sa cross, sa likway sa pag-antos, likay gyud pag-antos. Muna nga naata diha na sayo o pamati nako murag ang trend sa kalibutan karon naa diha dapita ang sipyat ba, munang kusog kayo ron ang kamatay. Abortion lang daan, grabe ang abortion. 73 million ang abortion kada tuig sa tibuok kalibutan. Sa recorded lang na, purting patay yun. Nya nganong mag-abort man, hadlok man sa kasakit. Daghanan ni akong anak, di na makaya o pakatawhon pa ni mo samot kog kalisod. Patyon. Nganong namabdos masag ka, ay unsa may inong dang namabdos? Nagpalami masag. Gustog lami, dili gustog antos. O niya karon kay nigpalami ni mo anang
sexual na pleasure, posible man jud kang mamabdos. Pagka mabdos, patyon ang bunga sa ilang pagpalami-lami. Mag-antos ko ani kay uwaw kay nistanan, o pa ko'y trabaho. Mag-antos ko ani kay estudyante pa ko, sakpan ko sa akong parents ani, patay gyud ko, i-abort ko ni. Nganong mamabdos mo kang estudyante pa magkawa man kay bana, nagpalami gyapon. So sa atong paglikay sa pag-antos, nahimutang kriminal sa kinabuhi. Muna ingong Kristo, if you do not deny yourself, kamatayon ilabas. Nano man day ko ng estudyante, uyab, niya di lang yun maghimo anang premarital sex. Ngano man day kamong mga magtiayon, dili na mo gustog anak, ug magtinanaway na lang day mo, di na lang day mo magtinukhangay. Moingon na, dili mahimo, Father. Storya. Why dili mahimo nato? Basta ang Ginoo mo'y mugiya nato. Matod pa ni Kristo, practice purity. Si Saint Joseph o si Mama Mary, gipractice na nila. Wa gyud mamanghori si Jesus, kay ila man gipractice ang physical, spiritual, conjugal purity. Kay sugo mas Ginoo. Ano ba? Tahod Diyos Ginoo. Una, sa atong katilingban karon ni amagitaning eleksyon, atong pangitaon kadto mga kandidato na kamaong musalikway sa ilang kaugalingong interest, kanabang ilang mga personal interest. Lipay bitaw ko naminaw sa oral argument dito sa Supreme Court about aning PhilHealth katong 60 billion na kuha o gibutang sa atong sa tingan to sa National Treasury. Karon ang mando sa usa ka justice nga ibalik ang 60 billion ngadto sa PhilHealth o kung pwede himuong 200% ang budget sa PhilHealth imbis isiro. Kay matod pa niya, importante kaayo nga ang panginahanglan sa mga kabos o mga masakiton ma-address yun. Ang health ba? Ang health. Kana, nagkinahanglan gyapon nag-self-denial sa atong mga leaders. Labi na gitong ni-transfer atong 60 billion padong adto sa National Treasury, gikuhaan og budget ang atong kaning mga masakiton. Ang intended para sa mga masakiton o pag-maintain sa good health sa atong mga katawhan, gikuha aron ibutang sa paghimog taytayan, himog karsada. Maayo man sad na siya. Pero kung kuhaon nimo ang para sa health sa imong isig katawo, para imong ipahimog karsada, basig dili maayo kayo. Mas priority siguro ang health. Linya imong tupad ina himuan ti kag karsada pero wa na kay tambal. Okay ra nimo? Himuan na nakog taytayan inyong balay pero wa na kay tambal, wa na kay pagkaon, wa na kay maintenance. Naman gani kuno'y daghang report karon nga ang na mild stroke madayunan gyud kamatay. Daghan kuno karon nga cases nga na mild stroke unya nadayunag kamatay. Ngano man tungod kay way tambal, way ikapalit og tambal. Nya kinahanglan man kay nang maintenance. Unya kay tungod sa kakabos, wa naman say libreng tambal para maintenance sa high blood kay shortage na lagi. Ang atong gobyerno wa nay supply nga tambal, di ila na lang ilaktaw-laktaw o inom.
mukalit dayon og atake, inikalipong mapuspos dayon, na impas. Hiling ako na imong tupad na sa di nga napakay maintenance. Napakay kapalit maintenance. Say mura na kamatyan. Kanindot unta kung libre. Karon mahal na kayo ang mga tambal, mahal kayo ang mga pagkaon, mahal ang atong bayad sa kuryente, pero way klarong trabaho, way klaro na ang sweldo. Maunay kahimtang karon nganuman kay naatay daghang mga leader sa atong nasod nga dili liwat ni Kristo. Kana ba mga leaders nga ang ilang kaugalingon mao'y giuna. Si Kristo isip leader matud pa diri niya sa ebanghelyo. Ang anak sa tao, siya ba nga ni-claim nga da Messiah, manluluwas sa kalibutan. Unsa may iyang description, ang anak sa tao kinahanglan mag-antos pag-ayo, isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, niya patyon siya. So kining tulo ka mag-antos, isalikway, niya patyon dinhis kalibutan, maone ang kinabuhi ni Kristo. Kita sad nga mosunod niya, kinahanglan kamao sa tamo sa likway sa atong kaugalingon, mag-antos mo ta ug magpakamatay para sa pagtuman sa sugo ni Kristo. Ug unsa may basic nga sugo ni Kristo, pakana ang gigutom sa tiusa, paimna ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, tagaig pinuyanan or pasudlas inyong balay ang mga way balay, mga homeless, at timana ang mga masakiton o duawa ang mga binilanggo. Mao ni ang basic. Nanindot unta kung ang ato mga leaders sa nasod o sa simbahan ingon ani. Sa ato sang simbahan, daghan sa kaing nag-atake na kaming mga pari hangtod na gyud sa Santo Papa, nagpahimos lang sa kahayahay sa kinabuhi. Naasay daghan kay diha social media nga naghimo anang maong mga kaning accusation o mga napagay sila mga ipang testimonya ng mga pari, mga obispo, nagpahimos lang, nagpahayahay. Tinuod ba dili? Hoy, tubag. Nya, inigtanaw sa natos mga politicians, nagpahimos lang, nagpahayahay. Kaluoy kung ang mga leaders nato ingon ani. Maubitaw nga kaming mga naa sa simbahan, reality naman gini, labi na dito sa laing nasod, sa mga dagko o dato nga nasod, sama ng Amerika, Australia, Spain o uban pa, daghang mga simbahan nasira. Gani napay mga nindot o mga architectural design ang simbahan, nahimo ng mga coffee shop, ang uban pa gani nahimo ng kaning diskuhan o mga bar. Nga naman kay wa nay ni atiman nga pari, kay wa naman say pari enough number of priests, wa naman say manimba. Bunga na sa gitawag og kaning materialistic attitude sa mga leaders. Mamatay gid ang Ginoo basta magpahayahay ng mga leaders. Una, sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa ka nila ang nihaom-haom aning sugo ni Kristo. Kay mo'y atong butaran, mo na atong usas analyson
samtang nagpadayon tagpamalandong kinsay atong butaran gikan sa senador hangtod sa konsehals lungsod, mamili tag mga leaders nga kanang kamaobang musalikway sa ilang personal interest nya, kamaong muantos para sa kadaghanan, dili mo paantos, dili musalikway sa mga nagtinarong. Karon nanay daghang mga kaso, daghan karong panahon na ba, daghan kayong kaso. To ay daghang kasong gi-file sa Supreme Court, naas mga korte, naa diha sa Congress, kanang ilang mga committee hearing, murag pulos kaso, sige yung tinudluay, sayop ka, ana. Kada kaso ani naggasto ta og millions, if not billions of pesos, nya hugno na kaita. Naaroy bagong giingong report, ang ato kunong utang niabot nag 16.31 trillion pesos as of January. Unsaon ana pagbayad o niya, napay umaabot nga utang kaning atong national budget, murag mo utang ning mga 1 trillion kapin. So punan pa ning 1 trillion lang, sumahimo na ning 17.31 trillion karong tuiga. Stila unsaon na lang ni pagbayad unya, naa ang tanang kahasol kasamok. So we need leaders nga liwat ni Kristo, kay lagi gitag-an na daan ni Kristo, kung supakon ninyo ang akong mga sugo, kung magluwas mo sa inyong kaugalingon, kawad-an hinoon mo niini. Unsa may mahimo sa usa ka tawo, aduna bay makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, pasabot ang tanang kwarta naa na niya, ang tanang millions and trillions naa na niya, apan kawad-an siya sa kinabuhi. Mawa ang iyang kalipay, kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ngilas na lang lingi sa imong tupad, ingna mas maayo gining slot atong paliton, ingna na mas maayo gining slot. Nga naman sa imong 700 makatabang nakapagbayad sa atong kumbinto. Kaya ang SBF dag na to, 500 kada slot. Sa imong 700 pesos, makatabang naka sa katumanan sa ato karong Holy Week o sa atong kaning fiesta dinhi, diin manghatag na sa tag mga bugas, muhatag na sa tag mga tabang sa mga kapilya aron padayon ang pag-improve o makahatag sa tag-okasyon nga magkahiusa ta, labi na gyud sa mga pamalandong gasto man taning ato mga recollections and masses ngadto sa mga kapilya during aning Lenten season. Di 100 pesos lang nimo ana makatabang na pinaagi ning atong God's healing and deliverance powers. O niya, pinaagi sa imong 100 pesos nga part sa 700, makatabang na tapagtukod o bagong simbahan dito sa Kolonya, Tuburan, sa parokyang Father Arnel. Haligi lang itong barugo na ang sunod na ng haligi, mabutangan ginagsagbayan beams, mabutangan ginasiya o sa may sunod. Ato, anay, nahihinay lang. 700 pesos lang. Naa sila dihay gilalisan karon tag 700 million, tag 800 million, naapay tag 174 billion, nga nangawa lang, wa takay bawog hain.
500 billion, nangawa lang. Pero kita, ang inyong 700 pesos na inyong i-donate din 14 minuta na. Niya gusto mong challenge, 11,200 ang challenge na to. 8,000 para sa SBF DAG, challenge na siya. Niya 1,200 para sa atong GHDP, katong para sa atong Holy Week. Niya 2,000 para atong haligi para ni Mama Mary. So nakay 11,200. Hala, ang tusi naghatag din ug mao ni siya ang makaayo sa atong kalibutan. Hinaut unta gikan karon hangtod karong Easter Sunday, ma-practice nato ang self-denial ug ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Nabata ko'y gi-assign nga kuan karon katong gahapon, ingong ko sulay ko no ninyo gikan karon hangtod sa Easter Sunday, dili kita mo reklamo. Anong di gid mo reklamo ba? Kamao man na. Ayaw gyud reklamo, bisag gamay ng reklamo. Sige lag dawat. Distingi ka no. Imong bana, di na ka mo reklamo sa imong bana, asawa. Yang bana sa di na mo reklamo sa asawa. Ang mga ginikanan, di na magpunay reklamo sa mga anak. Mga anak sa di na sad mo reklamo sa mga ginikanan. Ang pari, dili mo reklamo sa parishioners. Ang parishioner, di mo reklamo sa pari. Unsa kay may tabo sa atong Pilipinas? Unsa namang nangamatay naman tingali mo ba na may tingog? Unsa ka, gubot o malinawon? Mauswagon o mo os-os, mo ot-ot? Mauswagon. Na nindot kayo ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kinabuhi gyud. Pero ang pagsupak, kamatayon ang atong madawat.